Miadto si Jesus sa pista. Juan Kapitulo 7 versikulo 10 hanggang 24. Apan sa nakagikan na ang mga igsuon ni Jesus aron mutambong sa pista, misunod si Jesus sa hilom tungod kay dili niya buot nga masayran sa mga tawo nga ato siya didto. Didto sa pista, gipangita siya sa mga kadagkoan sa mga Hudyo. Mingon sila, hain siya. Naghinunghungay ang mga tawo mahitungod kanya. Ang uban nag-ingon, maayo siya nga tawo. Apan ang uban usab nag-ingon, dili ka na tinuod, kay ginalimbungan lang niya ang mga tawo. Apan walay misulti sa dayag mahitungod kanya, kay nahadlok sila sa mga kadagkoan sa mga Hudyo. Sa dihang nanungatunga na ang pista, miadto si Jesus sa templo og nagtudlo. Natingala gayud ang mga kadagkoan sa mga Hudyo. Mingon sila, asa man nakakuha og kaalam kining tawhana. Wala gani siya makaeskwela. Mingon si Jesus kanila, ang mga gitudlo ko kaninyo wala maggikan kanako, kundi linagikan sa amahan nga nagpadala kanako. Si bisan kinsa nga gustong mutuman sa kabubuton sa Dios, makahibalo ko ng akong ginatudlo gikan ba sa Dios o gikan lang kanako. Ang tawo nga nagatudlo gikan sa iyang kaugalingon nga kaalam nagapasidungog sa iya lang kaugalingon. Apan ang nagapasidungog sa nagpadala kanya, mao ang katuohan ug dili bakakon. Dili ba gihatag man ni Moises kaninyo ang kasuguan? Apan wala gayoy bisan usa kaninyo nga nagatuman ni ini, tungod kay kon nagatuman pa kamo, nganong gusto man ninyo akong patyon. Mingon ang mga tawo, gisudlan ka tingalig dawtan nga espiritu. Ngano, kinsa man ang gustong mo patay kanimo. Mingon si Jesus, natingala kamo tungod kay may tawo ako nga giayo sa adlaw nga igpapahulay. Apan hunahuna aragod ninyo, gitudluan kamo ni Moises nga kinahanglan tulion ang inyong mga anak nga lalaki. Hinuon wala kini magsugod kang Moises kondili sa nauna pagayud ninyong mga katigulangan. Busa gihimo ninyo kini bisan sa adlaw nga igpapahulay. Kon tulion gani ninyo ang bata sa adlaw nga igpapahulay aron dili ninyo malapas ang kasuguan ni Moises, nganong nasukuman kamo kanako tungod kay giayo ko ang usa ka tawo sa adlaw nga igpapahulay. Ayaw una kamo paghukom nga dawtan ang gibuhat sa tawo kon wala pa ninyo kini masusi. Susiha una aron masayran ninyo ang tinuod.